Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Chenny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, patawad, paalam. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpatago sa address sa Manila. Ang atong matatampo nagdasangan nga Chenny. I love you, Jenny. Kurt, gano'n ni luhod ka, uy. Wanay lang na storya. Pakasli ko, be. Kurt, Please. Maluwi ka na ako. naong bayay. Love mo kakunin mo. Love ka ayos tanan. Maong yes, magpakasal ko ni mo. Yes! Nalipay gud kaayo mi nga magpakasal namong duha si Kurt, Jenny. Kay diha ra gud di mo nakita namo nga grabe ka malipayon among anak. Salamat, tita. Love sad kayo na ako si Kurt, tita. Wala ko'y pangitaon pa sa among relasyon. Kontento na kayo ko. Ate Chani! Oh, Fe. Nag-uol ko kay mawa na nako kong kuya. Pero at the same time, happy sad ko. Kay ma-happy na siya. O ikaw yung maasawa. Fe, naibawsad ko kung unsa kakapinangga ni kuya ni mo. Maong ayaw ka bala ka. Wa ka mawad kuya. Napunan pa noon kag ate. Thank you. Love you, Ate Chani. I love you, sad inday, Fe. Mingaw lagi din isbay. Asa man din mga tao? Pa? Nak, lantaw ko. Asa man ka pa? Ako sunda ng imong manghod. Isumbong mo ko lang iyang maestra nga. Wa na ko ni sulsul sa klase ng manghod. Sundan ako, nga sa pingon. Okay, sige pa, amping. Kapoy sa di mo ba, eh? Di mo manggil ko nga sundan. Wala matanig batang may boat ini. Kaya wa bitaw kay buot. Sumagon. Pila na edad mo, ha? Pero high school magyapon ka. Bong, paminaw ni Papa. Ayaw po sige pabadlunggod. Ang gusto lang ako, nga magtarong ka sa iyong kinabuhi. Di ka magsige og kuy-kuy ka ng iyong mga barkada. Tawa, oh. Nagbinuan ka na sa iyong pag-iswila, tuwan na nila. Stan sa baa, eh. Hoy! Tama kayo. Bong! Pa, Di ko mula yun. pasagdi na lanas, Bong. Tama kayo. Basi nung ma-stress lang ka. Hey! Wa lagi kung may bawa ko sa buhato na batanak. Pa, Anak nyo na basta kaslunon, no? Kagihan kayo mo trabaho. ang mahugid ka, Besh. Besh, seriously, kung ka nang. What's I feeling, ho? Excited ko? Ay, natural. Kisa may dili ba excite nga makauba naman ako hangtod sa hangtod ang lalaki nga love kayo na ako. Excuse me, Besh, ha? Hello, Pa. Nak! Ikaw manghod ang preso! Unsa? Nga naman, Pa? Nakakulos na yung trip ng mga bago. Inugos ko na. Nakahimo si Bong og panglugos pa? Sultihin ko sa tinuod, Bong. Eh, Nakahimo ba kas paglugos sa babay?
Dalang ko sa akong mga barkada, te. Ginoo ko intaw ni mo, oy, Bong! Nabuang na ka? Nakaila ba kas babae, ha? Oo, te. Kinsa? Ha? Kinsa? Si Fee, ang mangod ni Kuya Kurt. Unsa? Kaniharan mo na nasigbagtay mong cellphone. Saman, wakay planong tumagura. Si Kurt ang nanawag pa. O wa ko may bagon saon ako siya pag-atubang tungod aning gibuhat ni Bong. Nak, dili sa lalim ang ilang part, uy. Grabe ang trauma sa gibuhat ni Bong o sa iyang mga barkada. Wa ko kay bagon siya akong buhaton pa. Maayo kayo ang pamilya ni Kurt ni rin ako. Ihilak na. Unya na ang tubangan si Kurt kung anda na ka. Pila ka adlaw na akong naglikay ni Kurt. O kung mo aris siya spy, dili ko mugawas. Pero hangtod kanus amang ko ingod ini. Dili pa ko antam nga mo atupang niya. Usa, mularga ka. Opa, muato ko sa Manila. Magpalayo ko. Ulya, ang kasal yun ni Kurt. Tanaw ni mo pa. Gusto pa kasi magpakasal sa igsuon sa nirip sa iyang manghod. Dili na pa. Mang mas maayo pag magpalayo na lang ko. Jenny. Ano ko? Nananagayin mo na ako ginawaan. Oh, ayaw kong inang. Magpiti ko. Ginoo ko. Positive. Mabtos ko. Unsaon ba din ako? May bawang amahan na ng imong gibabtos. Dili, pwede, Jerome. Nga, saan na ni mo? Padakon ako ning bataang ako rin mahibaw. Dili ko magpahibaw sa akong papa. Og labi na ni Kurt. Sige, ikaw lang ka. Niyara ko, diit ka pasagdan. Jerome. Pila na sad katuig gani ako sa Manila. Kimingaw na kayo ko sa akong papa. Andam na baka umuuli sa Cebu. Ha? Uling sa Cebu? Ngayon trabaho din eh. Nugon kayo. Taas bigagrango din eh. Gusto na sad ko nga makaila akong papa sa iyang apo. Sige. Kung alam nyo ka, okay na. Importante ka. Salamat kayo ha, Jerome. Maayo gid kayo ka nga pagkaami ko. Ikaw ra gid maoy ni unong nako dinis Manila. Maong salamat gid kaayo. Ako din po. Opa, sorry kayo nga. Gitago ni nako nimo ha. May problema na ko na ko eh.
Pero si Kurt, uso ba, nahibaw na siya nga may anak siya? Wa pa. Ug wa ko'y planong magpahibaw niya. Chini, katungod niya nga may bawo nga may anak siya. Ayaw idaho niya ang bata. Kita mao'y may atraso nila. O katungod sa kung apo nga magkaila sa iyong amahan. Pa, Buhi ba ka? Abi na ko patay na ka. Kurt, sorry. Wa ko kay bawod sa di ka pag-atubang. Tungod sa kipuhat sa kong manghod, Tife. Wa ko'y kaisog nga mo atubang ninyo. Dili na ko madawat ka na buhat to ni Bong ni Fe. Sorry kaayo. Nanam. Kanang sorry ni mo. Makapabalik pa dahil kinabuhi sa kumangod. Unsa? Unsa? Patay na si Faye. Pinakaadlaw humantog gibuhat si mong manghod. Naghikog siya. Unsa? Ginoo ko. Pasaylo ako, Kurt. Abi ni mo, Jenny. Huwag mo di ka pasula. Huwag mo kisa. Imong igsuon may sadan. Pero naipaw kag unsay akong gikalautan. Kay gibihaan ko di mo sa panahon nga natinahanglan kay ko nimo. Mura ko mabuang magsigig una-una sa gidangatan sa kong igsuon. Sige ko panawag nimo. Kinagkinahanglan ko nimo. Iadto ko sa inyo. Pero sige buhat nimo ba? Huwag ko nimo kausa. Pasaylo ako. Unya karon. Ibalik karon mga yung kapasaylo. Di dati ka mapasaylo bisag unsa pa'y buhaton ni mo, Jenny. Dili na. Grabe gid akong pagmahay kay nagpadako sa akong kahadlok atong higayuna. Og naka-decide ko nga dili na lang gid pahibawon si Kurt nga may anak ni. Hangtod sa hangtod na lang gid akong itago ang nahimong handumanan sa among pagminahalay ni Kurt. Nibalik na lang ko og largas sa Manila. Og dinhi na nako gipadayon ang akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.